Drama presents Handumanan sa Sa Kaawit. Ang napadasang sa galanon karon mao kining usa ka lalaki nga taga Ibo, Lapu-Lapu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Paulo. Nabiyay kalingawan ros pusok. Kay nagsingabot ng pista. Nanalo tas kalingawan ha? Unsa may kalingawan? Drama ang tingali to. Madto ta ha? Ipanangan ka sa mong mama. Sige, bahala ka. Lakas man ka sa kong mama. Oh, good boy, good ko. Di ba, wala siya nga buotan ko. Swerte ra nimo nakahigala na ko ha. Oy, maswerte ka na ako. Ako rin nilahutay ni mong amiga. Ah, isalig ko nimo si May, ha? Mas maguwang ka man gud niya ang edad. Luya. Tiguang na gyud ka, Paulo. 2 years ra nga atong gap ha. Mao magani nga dili ko gusto nga magkuya ka nako. Kay mas tiguang pa kanako naong. Batang edad, tiguang og naong. Okay, okay, okay. Magapak maga. Ay, gusto ko. Oh, masuko Ay, man ay, di. ay, ay, hilom na, ana. Unya. Ay, gusto na. Tingalig mapunta na sa away, ha? Murag gumog mga bata, da. Ah, dili gyud may magaway, tita. Unya, unya, kauban ba ninyo si Myla, nga imong uyab? Oo, kaming tulo ang mananaw og drama. Thank you, tita, ha? Daghanan sang tao, uy, maglisod tagsuot. Naaya, layo kay ta. Di ta magkaklaro sa mga naong sa mga artistas DYHP. Ano, tingog lang itong paminaw ni Neron. Daghang kayong tao. Uy, mas maayo pang manood na lang una tag Barbie. Na may open sa atbang. Panganta na lang ta, uy. Eh, di na lang ta mo pugos og tan-aw sa drama. Daghang tao, oh, samo. Inom ta ha. Ako'y taya. Dagay kwarta. Nagtigo man ko sa akong allowance, good. Hala, di ra ba ko mainom ha? Makasama niya akong mama. Labot pa, di gyud ko ganahang moinom. Di ko ka mao. At tadluan di ka. Uy, si Mela. Ay, giapil si May sa imong kabuang, ha? Salig labas tita nako. Nga ako mo iyang kuyog. Di sa ko may mo mo eh. Ako, kung dili mo moinom, ako'y moinom. Tanaw na lang mo. Aw, sa man. Order na lang mo pagkaon ka ha. Ingon man soft drinks. Aron malingaw sad mo. Samtang magkanta-kanta ta. Ay, eh, lipong na ko da. Palabi mo sagog ka. Ay, kaupat na ng botillas beer. Di ka man gumapabadlong gud. Restroom sa ako ha. Kuyugan na lang ka. Ayaw na. Kaya na nako. Dinhi ka lang. Okay ka lang? Okay na, okay. Ah, sige, balik na dayon ko. Nadugay lagi si Myla, no? Kanahan, tingalig na tuwa na sa CR tungos kahubog. Kadiyot ha, dili ka lang. Ako apason. Uy, hala. May mga pulis ka ni Suri sa bar. Kauwaw lang siya. Paulo, Tika mo na, nagtuwan sila sa tagya sa bar, so sa CR. Nga, nagrubuhay sila, si May og gatong iyang gikamit na lalaki dito sa bar. Magsabas lang hubog, mga baboy. Sila dahil mag-pick up sa mga pulis. Lalo niya, basta may plano mo. Pila nakakaadlaw nga absent, ha? Naunsa naman ka? Nawa na akong ganang mutungha. Kaya nga naman. Paminaw ko, gilibak ko sa mga tao din eh. Tungod sa nitabo ni Mayla. Nauwaw ko. Ayaw sila pa ng balinga. Naunsa man ka. Wa man ko kay labot sa daotang binuhatan ni Myla. Nagkagawa sa mansab siya. Kaya nagpabayad man ang tag-iya sa bar aron iatras niya ang iyang reklamo. Ako mo'y gibasol sa ginikanan ni Mayla. Nagpabaya ko na ko. Nganong wa ko na ko makabadlong. Mayong husto sila. Dili ko mayong uyab. Dili. Paulo, nagbalik mo? Mahal ko din ako sa Mayla. Nakabalik kami. Nangaysa kong sorry sa akong pagpabaya niya. Aw, kung asa ka malipay, suportaan ti ka. Friends good ta. Salamat ha. Kaninda ta sa lida, oy. Ano kung gawa makuyog na kusmayla na? Malingaw sa tas ron. Uy, si May maning nanawag. Ah. Hello, May. Asa ka? Niya ko sa mall. Mutanaw kong sini. Ganahan ka? Apas diri. Nagkuyog mo, Myla? Wa ra ba? Mulargam ko no siya sa uslob. May isend ko naman sa messenger, ha? Tanawa, nagka-data ka? May free wifi man diri sa taas mall. Musaka lang ko. Aron ma-open ako ang akong messenger. Oh, sige na. Naka-free wifi na ko. Isend na ang imong gingon. Kay hapit ng oras sa tanawon na kong silida. Oh, send na. I-check lang. Ah, sige. Akong tanawon. Bye. Oh. Sa man ni? Picture ni Myla og may kauban siyang lalaki. Og sweet kay sila. Sorry ha, dili gud unta ko masulti nimo. Di gud ta to nako i-send nimo. Magkonsensya mo sa ko nimo kun magmatag kag buntag. Ikaw ba nag-akto niya? Ang akong ikagaw. Wa man makakita si Myla niya. Nalimot sa tingali siya sa naong sa akong ikagaw. Gipicturan sila ug gi-send sa akong messenger. Mayroon sad. Paulo, Bata pa masad ko. Wa may mawa na ako. Concentrate na lang sa ako sa akong pagtungha. Maka-college, maka-graduate niya, makatrabaho. Asa ra man ang uyab-uyab. ah, tuod may isulti ko. Oh, saan naman sad? Mularga ko Manila. Adto ko mopadayon sa akong college. Naaya sa day, nga wala si May. Wala ko'y kasumbungan sa akong mga problema. Wala ko'y masungog. Wala ko'y badi-badi. Mga palibak ay, nanuwag. Hello, Kumusta? ikaw mo'y kumusta? Manila eh naman ka. Bistak gihapon oy. May uyab ka na? Dunggan ta, ha? Sige, sa pagiging unang mangutana na, Toby. Sige, sige, ikaw na lang. Ah, sige, sige. Tubaga na yun, ha? May uyab ka na? Wa pa. Ikaw, may uyab na sa ka? Wapasad. Murag na gipaabot. Ha? Kinsa man? Murag ikaw, nakagraduate yung ko sa college sa kursong ECE. Human sa duha ka tuig, ning graduate na sa si May sa kursong Commerce. Nibalik siya sa Cebu, aron ari na lang usab ang trabaho. Ug gidawat niya ang akong gugma. Ug nakasabot ni nga magminyo sa hustong panahon. Mao kito mga higalang kaagi ni Paulo nga taga Ibo, Lapu-Lapu City. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, niining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong suliran. Tawga lang ko sa pangan nga Analisa. Minyo ug may tulo ka buok anak. Itago na lang sad ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa sitwasyon namo karon sa akong kapuyo. Aron inyong isabtan, sugdon ko dihang kami nagbuwag mi sa akong bana. Ingon ni ini ang mga panghitabo. Kadiyot lang. Ma, Uy, unsa man nahitabo nimo? Nganong ingon ang imitsura? Ug ngano man nimo mga anak nga naglumba man naghilak? gibiyaan naming Rico, ma. Unsa? Unsa gibihan? Nag-away mo? Sobra pa sa away, ma. Nagpasakit ay namig duha. Ug nagbuwag nami. Ay, Ginoo ko. Nangaunsa naman ang taon mo, uy. Imbis ka nagkadaghan ng inyong mga anak, nagbuwag-buwag naman hinuon mo. Di na ko makaantos niya, ma. Sobra na kaayo siya. Sakaan ka naugan na lang ko sa animal. Unya, unsa o man nimo ron? Ani lang una mi sa ato magpuyo sa mga bata, ma. Unsa? Ah, mauna ni. Mauna lagi na magdali-dalig ninyo. Oh, unsa naman ni ron? Ha? Papa, sad uy. Dangop ganita nila din eh. Sugda naman sa nung tagkasaba. Nakauna-una ba unta akong maghikog pa. Ah, Unsa man? Dayon nun to nako. usan takohon tinuod ka? Katilaw ang babayhana ka. Oh, oh, Oo, oh, gusto na lang gud ni Ana Ayo. Alfredo. Oh, May may ka rin mong atong anak, uy. Ah, hinay kayo ganing buang ron kon di ni magtaro og sulti. May pagmulakaw ko uy. Oh, unsa? Asan man sab ka? Pangita ko kalipay. Ah, wala ning Gusto babayhana. na lang mo ni Ana Alfredo. Ah, Hala sige, lakaw na Lisa kung gusto ka mo lakaw. oh, nganong palakon man ani mong buang nako? Tinga mangita na siyang banang buang. Di na sa ko ato niya pa uy. Oh, asa man kang buang ka, ha? Adto ko sa akong mga amiga. Mangita kong lingaw. Oh, unsa? Nagbuwag mong riko? Sus, uy. Balik ko pag ginanyag-mention ng pangana. Ing nag-o. Ingano ko to, nagbuwag-buwag man taon mo. Unya ako makinongkos taon. Tulubi na mga anak ninyo. Wa nay, angay kabalakan. Insured na ang ako mga anak. Tuwa na silang mama ug papa. Uy. Unsa man? Dating gawi sa barkada na. Inom ta. Wow ha, milagro ka. Ang tigtambak sa barkada kani adto, nga bad ang inom, karon maunay nang hagad og inom. Ay, kapoy kayo binutan dabi uy. Pusdan man, magsinalbahis ko. Unsa? Sige na. Tawgin ang kanhin atong barkada. Inom tag binuntagay. Unsa? Ah. Salamat ninyo guys ha. Maasahan gyud ay mo na ako sa panahon nga sama ini. Oh, walang iwanan. Pero good girl ka man kani adto Analisa. Ikaw naman ang hindi mo inom namo. Ikaw naman tong tigtagay namo. Tigpalit namo pulutan. Kun kani adto, good girl ko. Karon, bad girl na ko. Bad girl ha. Anya, unsa man? Mulatay na ka. No problem. Mulatay na ko. Kana. Latay pa mo. 2010 dihang nagbuwag mi sa akong bana. Ug ingon og sa dili ko makadawat sa nahitabo namo. Kay nagtinarong baya gyud unta ko sa akong kaminyoon. Ug mahal ko ang akong bana ug mga anak. Dili ko makadawat tungod kay gagmay pa kaayo ang among mga anak. Mao nga mura ko og nagwala. Gisudlan ko ang tanang bisyo hangtod nga may gikaila kong usa ka jeepney driver, si Ed. Unya, Ayaw ko bang imong ugmaan. May piming dumi nga. May tulo kang mga anak nga nagkinahanglan nimo. mao bitaw na ingon ani ko Ed. Tungod sa akong mga anak. Unsa? Gisudlan mo ang tanbisyo. Unya tungod sa imong anak. Sayop tingali kag litok. Basin imong bana ang buot nimo ipasabot. Ang akong mga anak, Ed. Tungod kay naglibog ko kung unsaon ako sila pagpadako. Ah. Di na ko kaya ang pagpadako nilang tulo, Ed. Dili. Umaon ang gusto kong maghubog permi aron malimot ko sa akong problema. Bisag kadiyot lang. Duwata ko sa imong kinabuhian. Unsa? Andam kong mga mahan sa imong mga anak. Ed. Uy, Ginoo ko, mukuyog ka niya ng tawhana. Nga minyo man ka ng dako. May usa pa ka anak sa iyang asawa. Nagbuwag na sila siyang asawa, ma. Ug naglisod na sad ta. Ug amo ni Papa may edad na sad mo. Di na nato kaya ang pagpadako sa akong mga anak, ma. Ug niya si Ed nga gustong mga mahan sa akong mga anak. Nganong di man ako dawaton? Analisa, Praktikal na lang gud ta, ma. Buotan man sad si Ed sa akong tan-aw. Ug mahal ko niya. og ikaw, naigugma ka ba sa niya? Di na na importante, ma. Suma gud. In love kayo kung Rico kani adto. Maong nagpakasal gyud ko niya bisag supak mo. Pero unsa man? Buwag man lang gihapon mi, di ba? Ay, pastilan ka nimo, Analisa. Mura na magipamahala mo ng imong kinabuhi anang Ed. Mura ka buwad-an og laki sa imong kinabuhi. Mura kang nagwala. Sa ako nang gikaingon, ma. Nagkinahanglan kog kaabag sa akong pagpadako sa akong mga anak. Ug si Ed na kana, ma. Analisa! Salamat nga nisalig ka na kuan. Hinaot nga dili ko nimo pakyason, Ed. Taas ang ako expectation nimo nga dili ko nimo pasakitan. Isaad ko kanaan. Mahimong dili mo kita makasal. Kay pulos man nga minyo. Apan ipasalig ko nimong magmatinud-anon ko nimo. Ug usamot nga akong gugma nimo. Kung natagan ko nimo anak. Ha? Gusto kag atong anak, Ed? Deb, tabangi ko nga muabdos, bi. Uy, ngano ko taon naman ka mga akong tabang. Ngano di man ni Ed? Si Ed ni makatag nimo anak, oy. Seryoso ko, Deb. Kay ganahan na kayog anak si Ed. Pero wag ko mumabdos hangtod karon. Hala ka diha, do. Basin may tungod na atong nagbisyo ka. Ha? O baka, si Ed sab. Di driver man gud na siya og jeep. Unya, makaluto man gud ko na sa binhin ang tibok adlaw mag-drive. Unsa? 7 na gud mi katuig nga nag-ipon si Ed. Ug wa pa gyud ko mumabdos. Ganahan man gud siya nga may anak ming amo. Wa mi mahibaw kung nganong wa mi kaanak, nga may anak man kung tulos sa akong bana. Ug may anak sad siyang usa sa iyang asawa. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Kung man mi magkabuwag sa akong bana, gisudlan ko ang tanang bisyo. Mao ka ni ang hinungdan kung nganong wa na ko mumabdos ning akong kaipon karon? Ikaduhang pangutana. Usa ka jeepney driver ang akong kaipon. May nakasulti nako nga basig mao kuno ni hinungdan tungod sa tibuok adlaw niyang paglingkod dapit sa init nga makina. Naluto kuno iyang similya. Tinuod ba? Ikatulong pangutana. Ngano man kahang wa man ko mumabdos karon sa akong kapuyo, nga may anak man kong tulo sa akong bana, ug siya sab may usa ka anak sa iyang kanhi asawa? Dili kaha mi compatible og similya? Ikaupat og katapusan. Unsa may among angayng buhaton aron mumabdos nako? Kay naluoy naman gud ko sa akong kaipon nga gusto na kaayo nga magkaanak mi. Bisag mao na lay akong pahalipay niya sa iyang pagbangon nako human ko mapukan sa akong bati nga kaminyoon sa akong bana. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Analisa. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kini sab si Dr. Rene Obra, ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw mag-uban ta tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami sa ako ang partner ang mohatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutanag problema na may punto medical, Punto legal, emotional, personal o problema sa mga ginadiling rugas. Unsa pa man inyong gihuwat, mga suking tigpaminaw, ipadala na ninyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Mahimo sa datong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Sa may atong letter sender karong adlaw. Ang atong letter sender si Annalisa, 27 Annalisa. Years old. Wala gibutang iyang address, partner. Punto medical kini iyang problema. Na? Yes. Nagkabuwag man gud ni sila sa iyahang bana og naguol ni siya, no, og pag-ayo tungod kay gagmay pamanggod ang ilahang tulo ka mga anak. Mao nang nisud siya sa tanang bisyo. Hangtod nga may nakaila siyang laki nga andam mangamahan sa iyahang anak. Ang pangan katong si Ed, no? Usa sab kaminyo og may usa ka anak sa iyahang kanhi nga asawa. Bale, buwag sab siya sa iyahang asawa, nag-ipon sila medical. Unya, ang gusto niyang kaipon nga di ay makaanak sab sila, apan 7 years na lang silang nag-ipon, wa gyud sila'y anak, no? Una niyang pangutana, human niyang pagbuwag sa iyahang bana, gisudlan kuno niya tanang bisyo, mo baka kuno hinungdan nga wa gyud kuno siya mumabdos kuyog siyang kaipon. Sa mga tanang bisyo, partner, daghan ng bisyo, no? Sugal, inom, unsay suyop pod. Suyop, shabu, oh, naman. Sa pa may laing inom ani. Sexual promiscuity. Kana pod siguro. So mo na nga kini magong atong lawas na po siya parang makina wear and tear ba, no? Kung medyo dili ka physically fit pod, mo lower pod ang imong resistance to almost everything in life, no? Including imo nang inonta kapasidad to reproduce, no, or pagbuntis, no? So mo na nga wa man ni mag-specify din kung sa mga bisyo ha. So pero ay presume nga kusog na kamo inom, Tanang nabato, bati. o tanang bati nya, kuyog sa kinsang lalaki, ano na mo Oo na na. na. Oo. So mo na kay kasurya nga mo lower sa nga atong body resistance kung sobra na punta ka ingnon ta expose sa mga Nya, wa sa tanang kabata. activities. Wa magkabata, no? You are not Correct. getting any younger. Kaduhang pangutana, usa ka jeepney driver ang iyahang kaipon. Ako na nakasulti niya nga mausad kuno siguro hinungdan kay tungod nga sa tibuok adlaw niyang paglingkod dapit sa init nga makina. Naluto kuno iyang similya. Tinuod ba di man tayo na maluto ang similya, Ay, oy? wala to, nagkakay ko kailang ang mga taxi driver, jeepney driver, nagkamag-anak. Mao, laylay pambabay. Pamagwangan patanan. Mao na. Sa dili lagi Has na nothing ito to kay do. jeepney driver ang imong ngay kaduha nga kapuyo-puyo nga naluto na ang iyang similya diha kay nagsiglingkod sa init, no? Dili na tinuod. Oh, daghang mga factors to be considered nganong dili makaanak ang tao sa na niana ang iyang kining inonta sperm count. Sperm count. Sa kung balikon nga kung 40 nga to 300 million kada per ml nga spermatic fluid ang count sa imong partner, posible siyang magkaanak. But lower than that, less ang chance ang magkaanak. No? Okay, that probably answers your third question, question. partner, no, nganong wala sila mamabdos. Yes. Nga na may anak ang iyahang kapuyo sa iyang unang asawa. Yes, posible po sa gawas pa ato akong gi-mention na wala ko, usa po na na ang frequency sa ilang pag-sexual contact, Bitaw. partner, ug ang timing na kay basin og mag-sex mo nga dili fertile ang imong partner, kay diwa siya sa ovulatory period, less ang chance nga magkaanak, no? Okay, so yang katapusang pangutana, unsa iyahang buhaton, partner, para mamabdos kuno siya? Kay gusto gid kuno siyahang kaipon nga makaanak lang gyud kuno siya. Baski baski lang gyud kuno usa. So ganahan sa gyud kuno siyang mamabdos sila. Yes, magpa fertility check up ka. Madto sila og OB-GYN. OB-GYN. Ug ang asa imong bana, no? Pwede man maghapon mo mangayo kag opinion sa OB-GYN bisag ba lalaki, partner, no? Para ma-work up sila Para duha. ma-work up mong duha. Okay. Oo. Importante, OB-gynecologist ang inyuhang adtuon nga doktor. Doktor. Ah. Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kini sab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat. Ug